Makalods, dara madalog mangga. Gabi na nga og mangga. Kaboy lain kayo. Tawag ka ko ba din. Hi, what's up guys? Welcome to my vlog. Like Ang isa oh, pati forma oh. Nag-number 4 pa. Ready to live. Ngabag ko ba? In a father of blood. Wala mo kita. Ay, butang diyan na. Wala mo kita Kaya ka yung pulutan oh. Tingnan mo, sala kayo. Oh, nasaret. Ang pinaka. Wala mo katugod. Ay. Grabe makit-kit ang mangga eh. Bailo na po. Sa kapit ito. Maglamar pa eh. Cleaner mo to. Kaya mga dalog mangga sa gabi na. Mana lang ba? Na, dancer isa. Ay, napay gwapa Lods oh, bagong abot. Mukha ko pring mangga Lods. Oh, Nga dalog mangga sa kwan. Sa purok. Wagay-way. pas lumay dalawa ang mata gitu pikat ang mata dalawa. Ana. Awa. Ah, kisi tulo laway dalawa. Si Queenie na banaw. Kada kada Mani- si Queenie oh. Mani pinaka gwapa di sa purok talong kan. Nga Kalods. Ha? Natag balit tawa. Purok talong. Naman nasukan. Nami karon doon sa kan bukid ng Tuktok Kalaw. Ano yung mga pati ka sa panik. Badyaw. Ang isa Lods oh, si Tutok. Tanong sa barangay. May isa rayo. Bili na ba? Bili na. Salamat. Gamoy. Ay. Sulod. Ano? Grabe ako di mo kagwantag ka og mangga. Kaslum kay na. Kaya ko bin? Gabi na daw. Ano lito. Miga tagasa di ka miga. Mangga rod. Interview lang miga pa rin, interview miga. Pare pa. Tagasa di ka miga. USA. Taga US. Kabalo lang yung Tagalog miga. Pangman din sa pinanita wag pangman gayon. Naula man si gwapa mga Kalods, dinta mga Kalods. Oh. Tanaog mangga. Dili kasar ni kita. Dili. Ulo na agad. Panitik ko. Kapain na lang ko. Sige, buret kasi mo. Ulo to. Jug-jug, Yo. Emong ko. Ay na apil lang dugdug Kay Bad. Gawin sing grade. Wala iyo. Uy, kota pita kayo ito. Pasok dito ko. Sali, ngit kerto. niwakwak. Hindi ko. Ako bid dili makakabalong panik mo. Kapayda ako ni. Wala pa yan ang brinda, way wala may kutsilyo ah. Agak na ba? Kumaya. Wala, may mga kisin sa opisina. Kalods. Sino tagaik ko? Ahay. Kabalong mili si Brinda. Ay, naman ni bunot. Kuha hindi ka pila Alam mo, kayo na yun, magubag bilat. Yung wala mo magubag. Sorry guys, bad juga na si Brinda. Dami na. Oo pa rin, makadabag eh. Uy, may ito ni Juan, naman manawa. Wala makaupo. Sige. Saka na ko. Oo, iPhone. Bye-bye, Miss Ganda. Lakaw na. Ako, ang kakao bangga, kikiton. Kikiton daw, kikiton. Type ka na po ninyo isa diya oh. Hala? Naman no? Hindi na mo tayo basta mga. Dito na kapalaran na mo. Sunod-sunod ako Ito na. na, balik ko na. Anit sin. Ito ba, tunga lang ba? Pero nagpuro tani si. Wala lang. Kuan. Yes, baon ka rin siya. Ini.
Yo, ikaw eh. Nagihubak na ang isa lo daw. Kaog ginamos. Isa gihigop mo ko ng ginamos, ipagi man sa ilong. Agagwa ba? Wala kayo halang gani. Buti sa benda. Gusti puti ko gusti sa siya. Ah, gusto lo gyapon bisig gihubak. Sige, lo. Punta. Wala. Ni. Ah! Oh, tulad gubak kay daw. Bituri gubak kay daw. Kuha. Ano? Alam kayo. Ay, na po ba? Sa? Kapit na mo rin isa ka salmong ginamos. Mababay na, ako lang ikuha. Bye. Ah. Pinalod si natatapan ng iban.